alas 9:04 na bay. Alas 9 lang udak utaman. Pero gusto lang ako ni sumpayan pa para mahurot ni may galatong pagbanaghisgot-hisgot. Dili may gala sa tulumadong bullseye unya Lunes pa magud ta magdungganay balik. Manangid lang ko ninyo basig mangita mo ugma Huwebes Santo ugma. You spend time mga kaigsunan sa pagpamalandong, no, kung sa may atong mga kakulangon, pag-examine sa kaugalingon, mga katropa kung sa mahimo pa nato dinis katilingban karon. Dili man ta mga igala perfecto nga citizen, no? Pero naagid tay sigurado ko naagid tay mahimo, no, sa ato mga igalang kung dili mas tibok nasod sa atong pamilya, no, sa atong katilingban, sa atong barangay, sa atong lungsod. Bullseye! Bullseye! Oo. So, ana lang. Ato ning batunan mga katropa ang pagka usa ka law-abiding citizen. Mikan kay di man ta politiko nga makatampot na diya may galag mga dinagkong ligasiya, no? Ang uban gani may galag kawat ra may gitampong ligasiya mga kaigsuonan. Oo. So kita bisa na nga to ang pagka maayong lungsuranon dako na kay na siya nga contribution sa katilingban mga kaigsuonan. Hinunua ka nun ay nga kabahin ka, no? Ayag yung una ang awa kay labot. Kung na isod may gala sa inyong alimpatakan, nga kabahin ka ning katilingban. Dili kay sila lang, dili kay si Auntie Claire lang. Kabahin yung ka ni ini mga katropa. By the way, no, alas 9:06 na. Ay palusot lang sa nato ni Gab. Ining matod pa price ceiling sa bugas. Paminaw na to ang atong pangulo. No, pangulo gyapon na to na eh. Sa kunsaon na to may galag kuan dia. Oh. Hey, ato nga paminaw. XFM Katropa. Magandang araw po. Good morning, Pod. Kahapon, nagtipon muli ang buong Uplift Committee. Kasama dyan ay ang Executive Secretary, mga kalihim ng Department of Energy, ang Department of Transport, ang DSWD, ang Department of Agriculture, Department of Finance, ang Department of Development at ang DBM. Magbula pa man nang nagsimula ang gulo sa Middle East, agad na kami nagpupulong ang mga miyembro ng Uplift at tinitignan namin ang dapat tugisin sa iba't ibang mga sektor. Kaya continuation lamang po ito na aming isang buwan ng ginagawa. At formal nating itinatag ang Uplift upang mas mabilis na maprotektahan ang bawat Pilipino. Simulan po natin sa pagkain. Okay. Kapag tumaas kasi ang presyo ng langis, sumusunod ang presyo ng pagkain. Oh, kabalo na may Yun ana. ang Sige. ayaw naming mangyari. Nagrekomenda ng National Price Coordinating Council na price cap na 50 pesos bawat kilo sa imported na well-milled rice. At ilalabas natin ang executive order para maipatupad na ito sa lalo madaling panahon. Okay. Nalalawak din ang 20 peso rice program. May 627 na ng center sa buong bansa. Ito ay naging mas malawak dahil dati ang aming pinoprovide sa 20 pesos rice ay 600 tons. Ay ngayon umakyat na sa 2,000 tons dahil tumaas ang demand. Meron ding dadating na tulong galing sa Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families. Mahigit 4 na milyong benepisyaryo ang makakatanggap ng 2,325 pesos bawat isa sa Abril. Mayroon ding fuel subsidy para sa mahigit na 40,000 na magsasaka. Ang ating naman mga mangingisda makakatanggap Okay na, Gab. halos 100,000. Maraming salamat, Mr. President. At least, no? Yung iba mong sinabi, nalaman na namin yan. Kasi sinabi mo naman yan noong nakaraan. So, ari lang kos bago. Ari lang kos bago bay kay matod ba niya, pagbuto pa daw sa gira, nag-meeting na sila aning Uplift. Baguro man na niya nagitukod. Sure mo diya. No? Baguro man nagitukod bay. Katro ba lang diaging adlaw? Ay! Makakon yung kabong ba? Ay, mamakak lagi bong. Pero kanina lang, no? Ay, nanawagan man silang pagtinabangay. Puslan man ni ato, may gala, di man ipagdaot sa atong gobyerno. Tabang magyapon niya, importante karon mga katropa nga kung sa'y makaayos katawan. Muna itong ginapangayon ni BBM, but it doesn't mean nga di ta maningil nila may galas korupsyon, maningil toy.
ila mag ginatuis ba, ginasigway nila kanunay ba nga. Kung corruption, gusto nila mga igalang huna-hunaon, digong. Wa nila huna-huna nga unas BBM, gibanata ng Alan Cayetanos una. Nga naman, na-appeal man na speed up. May lang kay mo tago. Kaduha, mga igala, kanang mga alipuris kailang ipanggamit ka. For example, si Tiriridon. Si Tiriridon, mga igala, apil na sa gobyerno ni Duterte sa una. Gitanggal na. Kaya ang iyang opisina, urban poor, pero siya sige ka abroad. Tiyaw mo na. Ipangtanggal na. Kisa pa man, mga igala, di na tamagdaghang istorya. No? Gusto nila nga pag corruption is gutan ang atong mahuna-hunaan Duterte. Pero dili bisag kung saon na mag-isip bay. Dili gyud. Sultihan ta ka ha, pinakaunang gitanggal ni Digong. Mga katropa basigwa kay Baos clear ani ba? Pinakaunang gitanggal ni Digong mga kaigsunan iyang amigo. Bullseye! Bullseye! Ngano man. Kang taga Davao kay Bao ana, di na ko maghingan. Kay aduna mga igalay mga nasilip nga matod pa mga irregularidad. Diya mga igala sa niya kaniadto. Kailan mga taga Davao ana? Kinsa na. Pero isip pagpanalipod na lang kay in courtesy mga igala pasubmit na lang og courtesy resignation para dili mga igala pa mulala no ang problema. Doon ay nasilip ng mga tanggal. Karon, mga katropa, no? O sabay gibuhat ni BBM. No? Gitanggal tuod to sila pangandaman pero may balita. Gitanggal to sila Ulaybar, sila duha ka Bersamin, pero ang pangutana may gala, human na. No? Ang tinuod ya, human na. Ang trilyones, nawala na. Nay nakapait ya. No? Gusto nila na mga igala isilsil sa atua nga pagkawat isgutan Digong. Dili mas mahuna-hunaan na mo ang tarong nga Pilipinas kung si Digong among huna-hunaon. Tinuod na. No? Kay makumpara magyud namo ron. Bullseye! Bullseye! Kini mga igalang lakang karon sa gobyerno nga ipa 50 pesos mga igala ang kilos bugas. Matandi lang na to gamay no mga katropa. Katong panahon sa COVID bay ang ekonomiya adto samot gyud to mga igala bayang naglisod kay nagdepende baya gyud sa paglihok sa tao ang ekonomiya. Hinuno agod nga di gud ka kasulod sa imong trabaho. No? Di ka luto. Kay na mga karinderya ipaputos og silupin. No. Na mga opisina pasudlan dag duha ka tawo. Di ba lisod kayo sakyanan mga igala upat ra ka tawo makasakay. Motor bisag mag-asawa mo muangkas mga igala, pabutangan yung barrier. Di ba nga to sa una? Pero ang nabantayan gyud nako adto pod, ang pagkaon barato. No? Ang isda barato. No? Nya ang bugas daghan. Ganyan ubang mga lungsod at tubay mahuman ka quarantine tagaan ka ko sa kasako. Karon lahi sa gyud Diferensya gyud ni may galang problema ron. Kay ultimo bugas pagkamahala man gyud. Bullseye! Bullseye! Minaw po dos tikyo ron. May mudag ni mo dia text. Og si Maymay og mga panting sa Yuyoy Fishport. Asa man dapita na Elmer? Karon may gala gusto sa gobyerno ga butangan og price ceiling. But pasabot nga di na kamulampas niya ana. Kung imported pila di ay ang imported karon. Usually makita nako kay pamalingke man ta naa sa 60 to 65. No aga presyo karon mga igala sa kanang Jasmine o Kuako. Mga katropa. Ang local nasa mga 57 pinakamahal napoy 60 no sinaw na kaayo na no ang mga broken o nakato mga brown na nasa mga 54 wala ni 53 yata na 50 maisman ay
karon gusto may galas gobyerno nga himuon og 50 ang imported. So careful lang ta, hinaot unta nga maabot ni sa ilaha. Amping lang ta ni kay ngano man kitsa may maipit diri ang mga mag-uuma na sad. Ngano man, syempre mas mahalin karon mga higala ang imported 50 raman. No? Kaysa local, panalitan ng local mas mumahal kaysa imported, di gina mapansin ang lokal. Hinaot nga mabalanse, mga katropa. Kay mura na taan ni may galang magdepend na punta sa imported rice. Gikas Vietnam o gikas sa laing lugar. No? Ang pangutan na di na sa tumamaligya kay nangandam sa may gala sa ilang kaugalingong nasod, ipit na gyud ta diha. Hinaot unta nga balansihon sa gobyerno, paliton sa tong mga iya sa mag-uuma, unya ibaligya sa parihas para mahaling yung parihas. Kaya gibaligya di mo mas mahal, practically ang tao mo palit gyud sa mas barato. Di naman na kinahanglang i-explain. Barato niya masinaw. At gyud kas mas barato niya lami. Kaysa adto ka may galas broken unya 54. Nya pagtanaw nimo may galas sa 50 unya sinaw kaayo kay gikag Vietnam. Adto jud ka may galas sa sinaw nga barato. So, ang maipit ana ang ato mga mag-uuma. Nya pila ra may subsidiya sa mga mag-uuma ron. Oh. Pila to yatag 2,000? Sa amin man ang 2,000. Nahapa ba na espiritu ng 2,000 karon itubil ko na. Ambot lang ng 2,000, umuabot ba ng 30 Agusan del Sur, may galagi, 2 bill ta na. So, dapat balanse. Oh? Wala ta mo saway aning alakang ni Bongbong. O, sige, ingon ko na ninyo. Basta maayo, suportahan ta na. No? Pero wala pasabot nga malimot ta sa ilang mga kabuang. Basta maayo, ato na suportahan, okay. Maayo na, pero ibalanse palihog. Kaya nga naman, maipit ang mga mag-uuma, una sa ito'y problema sila. Dapat balance, mga katropa. Kay sa tinuod nga lakaw sa palengke, dili man ka mag-mind. Kung kani gikan ba ni sa Banay-Banay, gikan ba ni Santo Tomas, gikan ba ni sa Agusan nga bugas, gikan ba ni sa Cotabato. Ang imong tanawon, presyo plus quality. Mao jud imong tanawon. No? Presyo, quality. Pag tanaw nimo, uy, 50. Uy, sinaw. Akan eh. Di na ka maingon nga, uy, asa ni gikan? Santo Tomas ni, local ni, adiri lang ko palit. Ano ni mo? Imo mo ginanganawan, imo mo ginang simuton. Tilawan, babagay ng uban. Pagana, uy, broken man eh. Isa man eh, tubuon eh. Kuan man oh, bahay-bahay man. Wala, ipit mga igalaang. Ato ang local farmers niya. Pag sila na ipit, niya mo ato may galang backbone, no, sa pagkaon when it comes to food security, mo reklamo na sa dako na sa gastuhon nila. So ana lang unta mga katropa.